Welcome sa ato ang week 9 sa life class. Katapusan nga semana sa ato ang life class, pero I pray nga ang ato ang walk with the Lord dili mo hunong aning week 9. Magpadayon ang life. Amen. And this is a new beginning nga topic. Bag-ong pagsugod, bag-ong nga lakaw sa Ginoo. Kay ang Ginoo gahimo og bag-ong mga butang. Dili lang dagko pero bag-usab. Nausab atong kinabuhi sa dihang ni dawat nato si Jesus. Magpadayon ang kausaban hangtod mo balik si Jesus. Amen. Magpray ta. Ginoong Hesus, daghang salamat nga ani nga lesson karon maaghat ni, madasig mi nga mubuhat sa imong kabubuton, especially aning gitawag og bautismo. Dili namo ni mas misinterpret hinuon, mas masabtan namo then malipay mi nga mo undergo ani tungod kay kabubuton di nimo ni sa matag magtotoo nga nagtuo nagsalig kang Ginoong Hesus. Mawala ang tanang mga pagduha-duha, tanang kahadlok in Jesus name. Amen. Kay sugot na kita ani bautismo. Dili ni siya pagpamiyembro sa simbahan, dili ni siya pag-initiate sa imo sa isa ka grupo, no. Part good ni siya sa mga nagtuo ug nagsalig kang Jesus. Mga magtutuo, nagpabautismo gyud. Pero ato sabton unsa ni siya aron dili sa tamahadlok. Na dili pod ta gusto nga mosulod mo ani nga gipugos lang sa inyo sa leader or ngali nag-awat-awat lang mo nagpabautismo naman sila, pabautismo na lang po kuno. Buhaton man gud siya sa usa ka tawo nga nakasabot. So kung wa ka kasabot, ayaw pabautismo pagkahuman ani. Naaman tay schedule nga isulti unya. Ang depende na sa leaders unsa na siya nga time. I pray nga mo-cooperate ta tungod kay nakasabot ta. Tungod kay gusto ta nga mulakaw diha sa kabubuton sa Ginoo. Wala nay talik danay, Lord, no turning back. Padayon ko hangtod mo balik si Jesus, makaplagan ko nga matinud-anon nga nagauban kaniya. Matinud-anon nga naga-serve kaniya. So tan-aw na to ron unsa ang bautismo, yang spiritual implication sa ato ang mga kinabuhi. So unsa man gid ang bautismo? Pasabot ani kanang itusno ba? Immersion. Kumpleto nga mabasa ang saka kung kay kita man ang bautismohan, so ang lawas ni buok mabasa gyud. Dayon matusnob sa tubig. O kung dili manggaling siya itusnob, mabubuan nga tanan nga bahin sa imong lawas. Kumpleto gyud nga nabasa. So kumpleto ang pagkabasa, okay? Kung basihan nato ato ang mga bautismo nga nahibaw-an o nadunggan, murag layo ra siya sukwahi sa ato ang ginahisgutan karon nga submersion or immersion. Kung nabutangan na kag tubig diri or nawisikan na kag tubig, dayon na membro na ka sa usa ka grupo, dili na nato ang buhaton sa ato ang baptism. So tan-aw sa nato ang bautismo ni Jesus. Si Juan Bautista, John the Baptist, nagbautismo siya. Siya ang nabautismo kay Jesus. Ang iyahar bang bautismo kay tawag sa paghinulsol ba? Yun na si Jesus, nagpabautismo. Puratan tingali sa John. Niingon magani siya kang Jesus, dili gyud ko angay nga mubautismo nimo, di gani ko angay nga mo antay sa imuhang sandalyas. Pero ingon si Jesus, let it be so now to fulfill all righteousness. Kumanon nato ang tanan nga pagkamatarong. Gihimo gid ni Jesus tanan ison kay kung wa siya nagpabautismo, no wa gid niya natuman tanang pagkamatarong. Dili gid siya angayan mo adto dito sa cross para magsakripisyo alang sa atong mga sala. Pero salamat nga nagpabautismo si Jesus to fulfill all righteousness and maluwas ta. May mong 100% ang iyang sacrifice, 100% sure para sa ato ang kaluwasan dito sa cross. So si Jesus nagpabaptize, mulay sala. How much more kita nga makasasala? Kung pabautismo gid ay tanan nga mga believers in the past, pag-declare nila sa ilahang allegiance, declare nila sa ilahang pagtuman o pagtuo kang Jesus, nagpabautismo sila. Mura ni siya og transition gikan sa usa ka lugar paingon sa next. Katong imuhang kinabuhi sa una nga wala pa kang Kristo, no, ilunod, namatay, nawala, no. And then karon nga naa na ka kang Kristo, bag-o na kang binuhat. Gitudlo ni Ginoong Hesus nga tanan nga mga musunod kaniya magpabautismo. Ingon siya sa Matthew 28. Go and make disciples, lakaw o paghimog mga manununod nako sa tanang kanasuran, bautismohin sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So mo apil ang bautismo, then tudloi sila sa tanan nga ako ang mga gitudlo kaninyo. And muuban ko kaninyo hangtod sa walay katapusan. So part ang baptism. Ang uban mahadlok ani tungod lagi kay basta magpabautismo mahimo kang portis. Dili ni siya ingon ana igsuon naa na gyud ni sa pulo sa Ginoo mo tuman lang ta sa gisulti ni Ginoong Hesus.
Again, si Ginoong Hesus nagpabautismo. Wala siya nahimong membro tungod kay nagpabautismo siya. Nahimo siyang nakatuban sa tanan nga pagkamatarong. Wala ni siya ilabot sa imong kaluwasan ang bautismo. Pero kung naa na kay kaluwasan, mo undergo ka ni kay dili na ka mohadlok mosulti sa tibuok kalibutan. Kay naa may mga witnesses, public witness, makakita sila nga uy, manununod na din ni Kristo. So naa kay public declaration nga mosulti ka sa mga tao nga naa sa palibot. Sumusunod ako ni Kristo, ako nagabiyan akong karaang kinabuhi, akong sa likway ang yawa, akong gihigugma ang Ginoo. Mo ni siya ang imuhang declaration. So unsa may mga spiritual implication kanang spiritual nga kahimuan o kaimportansya sa bautismo. Tanaw na ta Romans 6:3-6. Ingon din sa verse 3, nasayod kamo nga sa pagbautismo kanato sa paghiusa kang Kristo, nagakahulugan kini nga kauban usab kita sa iyang kamatayon. So naghisgot din nga nag-uban ta kang Kristo sa iyang kamatayon. Usa ka spirituhanon nga importance or significance is na ay kamatayon. Ang pagpaingon nato dito sa tubig, kung mo ni ang tubig panalitan, nagtugitusnob sa tubig ang ato ang karaang kinabuhi, ato ang old self namatay uban kang Kristo. Dayon nalubong. Nalubong mo nang gitusnob yun. Kay ang iyahang symbol is namatay na nalubong. Ang akong karaan nga Joey nalubong, namatay. Tanan nga ako ang mga daot nga kinabuhi, bisyo, puno sa pagkamakasasala, disobedient, walay pagtuman sa kabuton sa Ginoo. Dito na, nalubong na. Namatay na. Manang giingon din sa verse. Busa ang pagbautismo kanato nagpaila nga sa dihang naghatag sa iyang kinabuhi si Kristo, namatay usab kita o gilubong uban kaniya aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa makagagahom nga amahan, kita magkinabuhi usab sa bag-o nga kinabuhi. Okay? Naanay bag-o nga kinabuhi sa dihang ihaw asta gikan sa tubig, naay bag-ong kinabuhi. Simbolo lang, pero importante kaayo kay mahinumduman gyud nimo nga ang dili na day ko magkinabuhi alang sa akong kaugalingon, magkinabuhi ko sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Kung nahiusa kita kang Kristo, versikulo 5, nahiusa kita kang Kristo sa iyang kamatayon, di ba? Natusnob, namatay, na lubog, nahiusa ta diha kang Kristo. Sa dihang ingon din sigurado gayud nga makaangkon kita bag-o nga kinabuhi sama sa nahitabo kaniya sa dihang siya gibanhaw. Sama nga nabanhaw si Ginoong Hesus paghawas nato sa tubig, natay bag-ong kinabuhi. Dili na kinabuhi nga makasasala. Pinasaylo, hininluan, anda mo buhat sa kabubuton sa Ginoo, anda mo hatag og himaya ngadto sa Ginoo. Nasayra nato ang atong daang pagkatao nga makasasala gilansang na dito sa cross uban ni Kristo aron mamatay. Mao kana nga dili kita angay nga maulipon sa sala. So dili na ta ulipon sa sala. Gilubong na. Namatay na. Karon nabanhaw ang imong bag-ong kinabuhi sama nga nabanhaw si Ginoong Hesus. Na kay bag-ong kinabuhi. Paghawas nimo sa tubig, bag-ong lakaw, bag-ong purpose, na kay padulngan sa imong kinabuhi igsoon. So kung kaniadto mo ni ikaw namatay na diha kang Kristo, nahimong bag-ong binuhat. Mo nang ingon sa 2 Corinthians 5:17, the old is gone. No, ikadawang Korinto 5:17, ang nanglabay na katong mga daan nanglabay na, bag-o na karon. So naay gitawag og extreme exchange. Na sa una kung pananglitan, grabe ka kay kaubis, nag-undergo ka og grabe nga gym nga exercise. Dinhi karon himo na kang fit na, di ba? Sa una grabe katata ang kinabuhi, data kaayo tungod sa sala. Diha kang Kristo, no? Gi-undergo sa gym ni Christ. Nahimong bag-ong kinabuhi. Limpyo, puno sa grasya sa Ginoo, sa gugma sa Ginoo. Magamit na makusganon para sa Ginoo. So, tanan nga makadesisyon alang sa pagpabaptize, magpabautismo, hinumdumi nga aton ning buhaton uban sa pagtuo. Atong gisaligan ang pulong sa Ginoo. Nahimo na lang ni siyang physical o outward na lang siya nga action tungod sa naay nahitabo dito sa imuhang sulod. Dinhi sa ato ang kinasulan na sayod ta nga gibag-o ta sa Ginoo, gipasaylo, nahimong bag-o. The old is gone, the new has come. So ikaw igsoon kitang tanan when we do this sa mga schedule nga ihatag, una-una og insakto. Desisyon ni og insakto. Kung usa mo ka pamilya
nga nagtuog nagsalig sa Ginoo, sige pabaptize mo the whole family. Naamoy mga kauban sa panimalay. Undergo man ni, this is good for you. Ayon ni para sa inyong pamilya, inyong ginasangyaw sa tibuok palibot nga mga sumusunod ni Kristo dili mi maulaw tawagon nga mga Kristohanon nahigugma sa Dios, nahigugma sa kabubuton sa Dios. So for this week, ang inyong mga readings mag-remind sa ato ang old life nga ato mga karaan nga kinabuhi nga gilubong na. Nya ang nabanhaw ang bag-o na nga kinabuhi. Pag-amputa nga ato anang magunitan din ato ang ipadayon na siya nga lakaw diya sa Ginoo. Dear Lord, daghang kayong salamat sa matag usa nga tangtangan nimo og kanang confusion, tangtangi Lord og mga kahadlok kung kinsa man naapay kahadlok. Ginoo na ay pagsalig sa imong pulong, pagsalig sa imong kabubuton Ginoo nga gisulti sa imong pulong. Kung dili sila magduha-duha sa pagtuman sa imong kabubuton. Kang salamat Lord nga pagtuman di ni siya sa tibuok nga katarong. Gihimo nimo Ginoo ang tinuod nga pagtuman sa tanang katarong. Pero isip mga sumusunod ni Kristo, mo undergo sad mi ani aron sa pagtuman sa imong gisulti sa imong pulong. Salamat kaayo sa opportunity nga ma-appeal sa imong tawag. In Jesus' name. Amen. God bless us all. Padayon na to ang readings karon nga week dayon. Padayon ang pagsulat ninyo sa unsay mga nahimong rema na imong buhi sa inyong mga pulong sa Ginoo. Unya naa pa mo yung mga Bible readings kay ang ato ang readings dili mo hunong diri sa life class. Basa gyapon ta sa Bible, mag-devotional gyapon ta. Kay mao ni siya mo sustain sa imong lakaw diya sa Ginoo. Ayaw kalimot pag-appeal sa imong cell, ayaw kalimot pag attend sa fellowship, mga simbanay kay mutabang gini sa imong pagtubo sa Ginoo. Mahimo kang leader, dili lang aning small group, mahimo kang leader sa imong panimalay, ma-leader ka sa imong community later basig na ay mga tawagon diya sa Ginoo nga mahimong political leaders ato ang i-influence ang ato ang leadership sa palibot. I-influence nato sila sa kahayag sa Ginoo, sa katarong sa Ginoo. Ikaw na gamiton ka ni Lord. Maayong adlaw kaninyong tanan.